Lihok sa politika. May adlaw kaninyo tanan, may adlaw sa tanan naglantaw sa QMTV, kasad pang Mindanao Television o sa V Channel. Yata sa programang Ang Cowboy o Ang Bugoy sa Lihok sa Politika. Lihok sa Politika. Okay, Migo. Yes. Murag napagaw naman. Awala na, medyo naulian ako. Padawang na ako sa pagkaulian kay napagaw ko. Kaya nakalimot ko, nga di rin ko mo inambug ng tubig. Oh, suddenly, medyo init na yun. Gikan ko sa program. Aksyon lubad akong tingog. Aksyon kong binabay. Aksyon kong kabalaka, amigo. Na, naminaw ko sa imong programa sa DXD. Murag, napagaw mong ikaw ka dito. Yeah. Yeah. Ako karon aksyon kagapagaw. Yung aksyon po kagapagaw. Paingon pa. Murag, bago lang. Pero aksyon sa kong kabalakan ni muna. Ato ni humanon sa di pa tamang sugod. Na yun, atong gan. Itong sanina, murag galuto to ba? Ano man, black up tanan? Anyway. Okay lah. Murag black up. Napo ko yung yelo gamay ba? Kung na ako na yung babae nga mag-pink, ang lalaki, mag-black. Black is pink. Pink is black. Karon black is black. Black is black. Ano, murag galuto, no? Oh, black is black. I want my baby back, ana. Ato lang lutuhan tong. Lutuhan ato sila. Nakaingon sa KMTV nga. Oh. Undang. Karon mo, balik na. Mabalik na. Balik na. KMTV. Oh. Biray. Unang. Ato ning. Oja. Ilutuhan. Wala nga ito magmaya. Babayo. Magpa-fireworks ka nita kaya makabalik na ang KMTV. Sabi kayo, dili kabayad. Makabayad na pero tungkol sa pandemic. Makabayad man pero na ilang sitwasyon ba? Ikaw, okay. Medyo kabalo mangita amigo sa sitwasyon. Pugong-pugong sabta kay dili sa'yo ng kinabuhi karong panahon na. Oo. Manang sabto na punta nila. Niya, panahon mo gito sa pandemic, niya, wag kita kabayad. Wa po ta putli ato. Nganong putlan ta ta ato? Kaya wala ta kasibya kayo. Alagi. Ipatuyang mo po sila kay negosyo ko po. Alagi. Ipatarutayan ka. Makaingan mo sila. Makabayad naman sa umabot. Makabayad naman si Al. Pero tanaw nila, ting eleksyon naman, putlon ta ni si Al para makasibayan. Strategy, marketing niya po na siya. Maog ya po. Silang. Sige lang. Anyway. Makabalos. Balos. Dili. Ato ang pagbalos. Yan. Iyan na sa makagagahong. Silang. Makabalos ang gahong. Like, gusto niya mabalos. Ah, mabalos ta. Mabalos. Mayroon man lang. Makabalos ta kay maghugnos. Lugnos. Buna sila maglugnos. Oh, palos kayo ng binuga. Kita pa hindi. Sige, Rigo. Sige, siya tayo siya tayo. Okay lang, ang atong sigutan, no? Politika ra man gini kay lihok sa politika man. So, ingon sila bisan ang naga-estasyon. Yeah? Ingon sila, dakana na imong nangita, oy, ano wala pa man kakabalik? Oh, okay. Di man de kay beauty. Mibalik ako. Mibalik kami. Kay gimingaw kaninyo. Ano na? Correct. Ayun ang kanimo kay murag. Mabalik ako kay gimingaw no. Kaninyo. Ano na? Oo, ano. Okay kayo. Balik kami ni Darwin Artahu Agiri. You know, ko. Katong pagbalik, ikasubo na sa itong katbang. Labaw na na akong best friend. Oh. Na? Mo ba? Oh, nagkadaghan na ba akong mga best friend? Mga usa ka pamilya na buyog usa buyog dili oi bi man guna beast ba mo eh buyog beast bi ay lagi spring ha kay kasabot ko. Oh yes, okay, kasabot na ka sa kombat pa sabot. Sige, okay, sige bra. Miugong ang mga balita nga kun ato mga gibalik-balik nga si Sara mo'y choice ni Gobyerno Philip. O si Gobyerno Philip mo choice ni Sara. Mo na tirod. Oh. Nga kay noon sa maning unsa? Nangita mo gyud sila pamaagi no? Ano to ral pamulitika mo guda? Gusto nila maduol ni Sara. Oh. Pastilan. Bini mo amigo. Karong panahon na giving the situation especially for Sara. We know for a fact na si Sara mo'y mudala sa makinarya sa gobyerno karong panahon na because the president always express na he will support all the way Sara's bid for the position. Reality na niya. Anybody
politician gusto juga na akas administration. Normal na nga mo incline po sila nga mo dikit ni Sara, but unfortunately nila establisado na og decided na si Sara kinsay ang suportahan sa Misamis Occidental. Katong pag-anhi niya din, that is a complete point of expression and support ngayon ipakita para ni Governor Pilipan. Perting sa kita to. Yeah. Mga akong giingon mo nga mga strategy ang gigamit niya. Pag dagan gani ni bato, dito po sila. Magpaisa-isa din silang gamot. Oh, isang no? Gamot. Yeah. Takal bolo ba? Uy. Mode na sila. Dayon. Si Bato mato. Mm. Yeah, si Bunggo. Bato si Bunggo. Siya, nangatlas bitaw, nang ulaw na. Parang medyo ulaw na. Wala mong guntog yung isa yung gamot ni Bato. Di Bunggo. Ah, si Bunggo. Bato. O, si Bato, dili man ko na mo isa si si Bato. Mo isa na ni Boy Angkon o kamot. Oh. Masagpaan nun siyang Bato. Takka ba na siya. Uy, natingala po itong napula man sila. Ang orange, napula. Ang orange, napula. Orange is partly red. Partly red. Yes. Dayon, pagka nahugno sila kay Gakorman, withdraw. Pag-withdraw. Wala din pula. Hindi na pula. Balik ko rin. Luya ng mga tawad. Parang kamilyon ba? Moni, hindi niya makita ang akin yung mga tawad na wala sila yung loyalty. Bisang unsa, makaayaw nila to. Nga karon, kay pag-ani ni Presidente, ito bang groundbreaking ba sa Pangilby Bridge? Oh. Yan yung mag-presidente. Ah, kato sa airport. O, sa airport. Ah, dikit kayo siya, no? Dayon, mga orange na. Oh, orange. Eh, hapit ang batong eleksyon, no? Mga orange na. Mm. Ah, kadaghanan, murag na, nakuha ng mga mata ni Presidente Dinggong. Kay, siya orange naman yung tanan. Mm. Halos ba orange? Adok ba? Nga, karon. Ah, nay giingon ni mo nga nay gisulti ni Sara. Pwede na ibutiag ni mo saman nay gisulti ni Sara batok ni mga tawana ha isa ka basig makot in between tani kay lisod kayo nga ma second hand story ta. Pero di na may istorya, di na ako istorya, but si Sara klaro kang intention ni Sara nga di gid siya makikuban aning grupo ha. Tungod kay kining grupo ha, dili niya ang aing ubanan tungod pod sa palisiya sa iyang amahansab. Ngayon naman siya, gisabak nako ikaw, Sara Duterte. Kinsa'y gisabak? Gisabak. Libre ang kay, kay ano, oh. Libre suna. Suna libre. Amay lang gusto. Pero actually, sa una, atong midterm election, maka-afford si Sara na but learning out from their blunders atong 2019, nga it seems they're going to please everybody, nga it does not work the way they wanted. It's better to have a loyal na grupo kaysa anang imuho ng tanan pero wagi gyapo yung resulta kay nag-apas ramang gudputong kung sa imong posisyon o kung sa'y makaayo po nila. Marang, karon nakita as a matter of learning the situation previously, nga nakita nila nga mas maayo itong magmintindar kung sa lang ka grupo ma-hardcore ni mo og loyal kayo kaysa itong imuhang tanan pero huwag kay imo actually. Patong sa nalibre, dili man na maayo nga pamulitika. Out na to, nakita na ko nga nakat-on yun sila. Then with that, di dyan kumutuong na isong nalibre. Si Sara mismo nag-istorya na. Di ginama sa nalibre because si Sara is a kind of person nga magapos sa iyahang mga pulong na ay word of honor si Sara. Ako, amigo, ako'y nakita nga prospect nga na ay suna libre. Might be kining grupo, once again, I will reiterate the previous position and my prospect. Nga si Bongbong Marcos might be makaatat sila. Kaya na yung mga bureaucracy nga they can go inside and attach. But to Sara Duterte, ako'y nakita nga avenue na makapenetrate sila ni Sara. Nang murag medyo sekreto sana no. Tingali happy tang election ato nang ibutyag. Pero ako silang taga-agent. Ang palsiya ni presidente og position ni Sara are of the same. Kay di sila gusto makig-associate og mga taong kurakot. Mga narko.
mga tikasan og limbungan. Kung kining grupuha na ay history og Yunana, imposible kayong si Sara mo attach ano nila. Muna yung mga primary reasons nga akong nakita accordingly og consistent kayo ang mga Duterte when it comes to their position, especially sa mga tao nga gusto nilang ubanan. So, yun ano, no? Politika naman yun eh. Bato-bato sa langit. Ang tamaan. Tikon. Bahala na sila. Bahala na sila. Importante niyo, ang atong trabaho, atong ipahibalo sa tao kinsa kung saan na sila. Position yun ta. Okay, okay. Walay middle ground na na. Yan. Between good and evil, wala yung neutral ground na na. Ato kita sa good. Doon ay mga pamaagi, doon ay panahon nga si Sara o si Bongbong na may magbisita. Dire. Dire sa... Hapit na. Usamis o tanggupin mo? Misamis ako sa Duntan, to be exact. So, ato na sa Kapitolyo. Kayo ani sa Usamis, maniubrag. dito ka siguro dili sila mo ni Usamis, ha? But gani katong sa kang Sara, duha ang yung itinerary, Tanggob City, Usamis City. You cannot avoid na yung apitan ng Usamis City kaya din na siya tatunay agi. Might be si Bongbong Marcos on the lead ni Sara, mauban na gina siya. But rest assured, kung naa si Sara, ang lead ana si Sara, dili si Bongbong. Balo man tagkin si attachment ni Sara dire sa mga grupo labo na sa politika, Governor Pilitan, sila Jan Soy. Naturally, always palo nga kumani si Bongbong Marcos. Ang attachment o commitment ni Sara sa mga politiko, sunod gina si Bongbong Marcos. So, mahibalo man gina. Yes. Kay na maguna man gina nga bisita dire, moare dire. Moana. Kung magdungan sila, pero di sila magdungan, posible nga si Bongbong kung maguna o kaning independent or siyarang usa mo anhi dili uban si Sara, dako posibilidad nga mauban siya ning kontra ni Governor Philip. Posible. Posible. Posible na. Okay. Pero kung naa si Sara, di ko matuo nga adto na siya rito. Kay si Sara may mulid. Butang nga rito na. Welcome! Welcome. Bongbong ug Sara Duterte. Oh, welcome Bongbong ug Puto. Aguilar ba na? Karon. Mabot ang time ha. Atulin gi una-una kay posible ba? Mabot ang time nga mudikit sila. Oh. Pwede ra isa mo. Kamo tak. Isa ra yon. Isa ring bongbong. Oh, isang bongbong na yon. Wala na ipukan problema. Mo na kay boss Bongbong. Ah, okay. Asa man ni nga mo suporta mo kun ito. Oh, okay ra. Para na ako, dili na siya remote nga possibility. Kaya once again, kung himuan imong president ang nahintabo sa kininkuan sa Bongga del Sur, nahintabo na na. Ang gilabanan nga grupo ni Bongbong, I mean affiliated o associated siya, especially itong old mga relation, for example, mga si Cirieles. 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 Sila? Cirieles. Cirieles lagi, sila Boy. Sila Tony Boy. Tuwa si Bongbong because ang mga Cirieles manggod o mga Marcoses were friends. Dayon, si Sara sab tuwa sa pikas sa grupo nila ni Victorio. No, not Victorio. Samuel Ku. Sila Sami. Tatulong man nito. Oh, sila kuan, sila Congressman June Babasa kay kuan manggod sila. Lakas. Oh, lakas sila. Which maogay karon nga primarily maoy primary party ni Sara Duterte. Morang, as a matter of precedent, dili remote ang posibilidad na mahitabo ning atong gisgutan nga pwede ning atbang ipasaka ang kamot o rindusar ni Bongbong Marcos. Pareha sa nitabo. But, once again, ang ako ang key ani si Sara Duterte, I don't care asa si Bongbong Marcos. Actually, kumani siya sa Mindanao, ang lead person diri, si Sara Duterte. Ang ato apon giapas labaw na sa among grupo si Sara Duterte. Kay once again si Sara mo'y nagunit karon sa makinarya sa presidente. Kaya ang focus sa presidente para iyang makinarya si Sara. Di ka ni Maxu gulos Tagalog pa Maxu no gubat. Kay siyempre, si Jan Soy, maningkamot po na dito, ha? Oh, yes. Blue! Blue. Blue pa rin siya. Oh. Green o blue, pareha naman na sila. Kuan man mi, in UP man si Jan Soy. Green.
blue green. Blue lagi, oh, blue green. Kanya. Pastila no. Ana man gyud mo kan man gini. Daghan ko sila. Daghan ko sila po. Para ako dili ma-confuse kay once again si Sara og si Bongbong lain-lain silang partido. they don't belong to the same party. O din dili pud sila administrative party. Si Sara always gid niya gi-express ang iyang kaugalingon, I must be independent, I must decide according to what I wanted. Independent gyud makita nimo sa Sara nga dahil gyud siya positioning. Mao nang once again, they don't belong to the same party ni Bongbong Marcos, possibilities nga maglain-lain gina sila og mga political complications. So, may posibilidad kung posibilidad ang imong gisulti. di lang kay muliot ni sila kundi maghatag yun por panahon. Ay yes! O pero na ako, dili kay kumaguri amigo kung i-endosar silang Bongbong Marcos kay once again, ang kay nga person sa Mindanao, si Sara. Kay once again, ang atong after ni Sara, ang yang influence, ang mikinaryas gobyerno nga access sa presidente. Muna itong after nga ma-administration, ta kay once again, kung asa mo position ang presidente, through ni Sara, ang administration, tuwa dito mubuo-buo sa resources. Which para na ako, definitely, giving sa situation previously, o sa commitment ni Sara, sa last na ito nga nakita, o na himbawan, sure ko, na ang suportaan ni Sara, ang among grupo. Ang grupo ni Jansoy, ang grupo ni Elsa, ang grupo ni kining Governor Philip Tan, o ni Jenny Tan. Inan ako ka-sure when it comes to Sara Duterte. So, doon nagay, ano, kanang, dakong, advantage ang kang Sara kay dako. Kay anak mo si presidente natural dahil ang resources sa presidente nga accessible sa iya ha being the incumbent president magamit gina para ni Sara sa iyang makinarya pamulitika. Gina saan ba yun ani naman niya mga tao karon ng kalibog pa kay lain-lain mo rin silang partido lain-lain partido lain-lain silang partido may usa siya kay murag karon karon yo karon nabahin no nabahin pero ila sa amo ning zona libre man dili lagi zona libre libre zona dili zona libre dali mga complications individually si Sara o si Bongbong because they lain sila og kana bitawng set of friends kana ra mga bayan og affiliation sa politika og mga tao. Well, para nako let's live it nga mauna na siya ang komplikasyon karon sa politika lahi lahi kayo kay ang administration party walay barrier nya we know ang pihigan sa presidente being the president do have the resources under sa iyang disposal nga gamiton niya pamulitika naturally adto gini niya ihagbong sa iyang anak. Kaya mo ni safety switch niya agad. Di ta mabalaka, ma amigo. Para na ko. Okay. Then kita na to ang support sa tao na ni Sara. Okay. Klaro kayo. Yes, na ni Sara. Klarong, klaro. Clear. Klaro, clear. Oh, klaro, rikto. Klaro, klaro pa ni rikto. Okay. Para na to atong programang Ang Cowboy Bugoy sa Lihok sa Politika. Lihok sa Politika.